Human nakasulod na sa nasod ang bagyong Dante alauna sa kadlawon kagahapon. Nakasinati na upag daot sa panahon ang pipila ka lugar sa Mindanao ilabi na sa Davao City. Atong sayron ang detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara gi-rescue ang pipila ka mga residente dinhi sa Davao City human na trap sa ilahang balay tungod sa sobra hawak nga baha kagabi, epekto sa bagyong Dante. Tungod sa pagbundak sa ulan kagabi sa Davao City, gibaha ang pipila ka lugar sa syudad. Sa Pro 15 Barangay Mintal, gikasa sa PNP SAF ang search and rescue operation sa mga residenteng natrap tungod sa lapas hawak nga baha sa lugar, labi na ang mga bata. Ana sa 31 ka mga apektadong residente ang gipabakwit sa Mintal Gym, kung asa dunay giplasta sa Barangay Council ug SK Mintal nga mga modular tents ug gihatagan sab sila og pagkaon. Samtang dala ang rescue equipment, gilusong sa mga rescuers ang hangtod hawak nga baha sa Bulusan Bangkal alas 8:30 Domingo sa gabi. Ilang ipang rescue sab ang mga residenteng natrap sulod sa ilang balay. Temporaryong ipabakwit ang anaa sa 279 ka mga apektadong residente sa Lourdes Parish Gym. Hinoon pagkabuntag, gilayong namalik ang mga apektadong residente sa ilang balay aron manglimpyo sama na lang ni Genevieve kansang balay duol lang sa dike. Akong mama sir, akong duha ka bayan, nag-una na naggawas dito kay. Kasi mapareha atong June 19 ba ganin dako nagkalit ang baha. Pero kani baho nang area. Ang baho lang jud. Ang silingan nga si Miraflor sa ikaduhang andana sa balay nagpondo dihang nagbaha. Apan dunay mga nangabasa nga sulod sa tindahan. Pagtanaw na mo sa sapa, hinay pa man kayo ang aga sa tubig. Pagbalik na namo diri sa gawas, wala na diri sa sulod ang tubig ni sulod na. Human sa baha kagabi, kalparyo karon sa residente ang pagpanglimpyo sa mga lapok nga nakasalanan ilang mga sulod sa ilang mga balay. Ug karong italigsik na sab ang ilang kabalak-an na pod, basit ugaling mubaha. Matud sa pag-asa, parayo makasinati og kusog nga pag-ulan ang syudad. Karong gabi, gilaumang ana-ana sa Surigao City ang bagyo. Mupaingon kini sa Giwan Eastern Samar ugma sa buntag. Sa pagkakaroon, less ang iyahang chances na mag-landfall. Although, katong mga area like sa Tuadri sa Davao, dako mangud iyang circulation kani si Dante. So, mo ni masinati ang iyang lapad ang iyang cloudiness ba nga nagadalag ulan. So, mo ni masinati. Sa as of 3 p.m. ana-ana sa 400 km east of Hinatuan, Surigao del Sur, ang sentro sa bagyong Dante. Dinhi sa Davao City, nakasinati gyapon kita karon og cloudy weather conditions. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.